Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star sa RMN Drama. Watch the Star. Ako si Veron, yun na ingon na ang balaod ko noon nagtugot lang sa duha ka binuhat nga makikilawas kung husto na sa edad. Pero wa gyud ay mapriso basta gugma nay maghari sa duha ka binuhat nga nagminahalay sa dili pa husto ang panahon. Mao kini natapos akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Hala? Nigawas na si Tito Brando gikan sa shower sa panyo? Hala? Nag-brief mo lang na siya, uy. Hindi tatalahan ni Tito na nag-brief lang. At nisuod na siya sa kwarto nila ni Mama. Masuod na lang sa akong kwarto. Magdali ko. Ako silang liliun si Mama ulit dito sa lungang sa bongbong akong gilungagan. Nawa sila mahipaw. Ala, nindot sa ilang ibuhat, ay. Ganun kayo kung anak, ay. Kinindot sa ilang tan-aon. Nahaya ni Mama, ay. Sige mo lang ito siya ni Tito. Veron, nagbarog ka mo ba diya nga natatubang sa pulahan sa mong kwarto? Kuan. May tuyo ka, Veron, ha? Singutan ninyo, ay. Humana mo? Usay humana ba, oy? Usay humana. Kuan ba, kanang humana ba mo pahuway? Kung natagi ko og gwata mabigay, matuko sa syudad. Doon ako paliton. Palit ko og sinina og bra. Mao day nga nagpaatbang ka sa pulahan sa mong kwarto kay mga ikidi kwarta. Di ara, oh. Imo ning dismil, oh. Sige, pamalrito kutob sa imong gusto. Ipuno sa biday, kining 1,000 na, oh. Usa ka libo na. Salamat, Ma, Tito. Sige, ato na ko. Atoon ako si William. Magpakuyog ko niya. Uy, ayaw si William, uy. Lalaki na. Sigawlin na lang imo. Kuan. Ay, kuan, Ma. Kanang, di makuganahan og babae. Lalaki lang gusto na ko, Ma. Veron. Ha? Bakuyog ka na ko, syudad, Veron? Oo, unta, William. Kuyog ta na. Hatagan ti kag 500. Ha? Tinuod ka? Oo, sige. Pabuta ko sa karsada kay mag-ilis ako, ha? Maligo ko sa amo. Sige, pagdali, ha? Oo, magdali ko. Una lang dito sa karsada. Lako na. Kagwapo gini, William, uy. Ganahan kay ko niya. Pero, mga bata pa manggod mi. Basta masuko niya si Mama nga mag-ibog-ibog ko. Muna lang ko gawa sa kalsada. Ato ko dito magpaabot ni William. Sorry, ha? Nalangay ko. Naligo ang kugod. Mada nga humot kay ka. Ato na ta sa mall. Ha? Oo niya, ito manurig muli. Manurig na ta. Sige. Nya, asa man ta manuroy? Kuan ba kanin? Mo-check-in ba ta day? Ana sa 50-70. 50 ang tunga, 70 ang oras. Ano, lagyan nga ako sa mga sa syudad. Tuito ako ni mo, hoy. Aw, unsa? Ikaw pa, William ba? Amawag jud ni mo, uy. Uy, dili pa ta pwede ana, uy. Mga bata pa man ta. Unya, dili man sa ta uyab. Bitaw, kamidyara to eh. Aw. Mga bata pa man po ta. Pero, ako day, Veron, ganahan ko mo tilaw langit. Ikaw? Ganahan, sir. Dagano mga uyaw nag-date din sa plaza, no? Bitaw. Murag kita ra tingali ang niya dinhi nga dili uyab.
Napay mga upaw, oh. Nagbiit gyapon sa tiguwang na. Sagdi lang na sila, uy. Makakaya pa ka na sila. Nagsungkod naman na iyang kuyog, oh. Naman tayo, dyan mo mo. Tanaw ko sa palibot, uy. Kita, lisod nga magkauyata kay mga bata pamaguta. Bitaw, mga bata pa bitaw ta. Pero abi no, Ron, kuan kaning naipog biya ko nimo. Pareha to. Naibog man sad ko nimo. Sure? Tinuod ka? Kung mao. Uyab na ta. Mahaling kang kupal ka. Oh, sige. Uyab na ta, pero hindi na magsaba sa atong mama ha, kay masuko niyo. Oo, lagi. Pero karong gabi iba. Sa may payag ba katong gibukbok ba nga karaan kayo ba? Ato dito karong gabi, okay ka? Ha? Sige. Karong gabi iha. Bantay bitog manginjan ka ha. Kabaw na ligaw masulti ang mga dyan? Mao man ang mangindyano ka nang di mo tunga sa sabot, di ba? Oo. Mauman ko na. Basta karong gabi iha. Manood ta sa karaang payag. Ayaw pagpangindyan ha. Di lagi. Ay, Oo. ni ano din ka din ni William? Una pa ka na ako. Oo, kuan kining lalaki ko. Ako gimako na. Ganon. Dito, ano William, uy. Mangaw pa ko kadayon. Ako may lalaki. Ano Ako gimako na ako. Ito yung Stelvi. Sama ni, uy. Sakit ako. Sakit ko. Animal ka, ha? Kapasa pa ni mo na mabdus ka na? Kinsa ang lalaki nga nagbinuang ni mo kay ikihan ako siya. Underage ka pa, Biron. Kinsa ang mababdus ni mo? Si William, ma. Ang anak ni Noy Panyong. Si William? Na, huwag ginangat. Underage na mga laki. Hindi ka kakiha na, darling. Adto ako sa Panyong ang amahan ni William. Ay, pastilan. Wala tayo mahimo, ana, oy. Ipaunsa pa man nato nga nahitabo naman na. Mabdos naman ang anak mo. Sabot-sabuton ta na lang ni. Paabuton ta nga mahingkod sila aron ipakasal. Ay, pagkatawhon gina ni Biron, ha? Ang atong apo. Ayaw ginang pakuha. Dili ginay pakuha kay dako kanang sa. Pida ni mo, Veron, ay. Kasayo sa di mong nangundat, ay. Nahala, sige. Pakatawhan ang ama apo. Pakatawhan na lang na. Salamat, ma, ha? Salamat jud kaayo, ma. Salamat. Kun mataw na unya ning inyong apo, ma. Pun anday na mo, ma, ha? Lipay kay ni si William nga nagtipon ni mi og puyo. Happy na kaayo mi. O karon, mapdo sa sabko, kugihan man. Maguto mga higala ang kaagi ni Veron dinhining atong tulumanon. What's the style? Mabdus na sad is style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.